Usa ka semana humalungkab ang Social Welfare Office, ang Lapu-lapu City Health Office sa usab ang gilungkab. Mabot sa 50,000 pesos ang nahanaw. Siluan meron din sa report. Kugang na lang si Grace Mary Karungay ug kaubanan nga naligwat na ang duha ka mga doorknob sa opisina sa City Health Officer ug sa opisina sa nutritionist sa pagsulod nila niadtong Sabado sa buntag. Nahibong na lang mi nga kanang mura siya og na hadlok. So nanguta na mi naon sa day ka sir, moto nga iyang gipakita namo nga nanay mga kanang inablihan or kanang linung gilungkab ang mga doorknobs. Moto nga wala na mo pagkakita na mo nga gilungkab, wala mi wala mo hilabte nanawag dayon mi og kanang pulis. Walay nang hanaw nga mga laptop og computer apan sa opisina sa City Health Officer nakitang may sinsiyo sa saog ug nahanaw na ang hinipusan ni Dr. Agnes Cecil Realiza nga mga loose coins. Apan ang dakong kantidad nga nahanaw mao ang membership fee sa mga BHW nga 30,000 pesos ug ang gitampo-tampo nilang hinabang alang sa kaubang mitaliwan nga musumada tanan sa dulan 50,000 pesos. Familiar yung tingali kay kanang kibaw man siya asa siya ni Agi. Noon na siya sa Luyo. Tingay kibaw na gitingay siya, nagkuha na tingay na siya, nag-observar. Base sa investigasyon sa Police Station 3, sa bintana sa CR sa second floor, ni Agi ang suspitsado. Matud sa City Health Officer, daan ang guba kini nga bintana dinhi sa ilahang CR sa second floor. Gani wala na siya dihay ali o gibutangan lang og plywood human madiskubrihi ang pagpanglungkab ni adtong Sabado. Ug kay guba na usab ang doorknob sa pultahan dinhi sa CR, sayon ra kaayo alang sa suspitsado ang paglusot dinhi ug milibot sa mga kwarto dinhi sa second floor ug nang lungkab. Dili lang to magkuan mag-ubos sa pulo. Posible kay na may nagtrabaho sa tubangan during that time nga nahitabo. So matod na sa napangutana nato dito nga mga construction worker na ay naglabay-labay nga batan-on dito duha. Nga posible nga ang usa siguro mo nagpaniho sa sulod. Walay CCTV sulod sa City Health Office apan may roving guards palibot sa City Hall. Ang insidente nahitabo usa ka semana human usab gilungkab ang CSWD nga nahimutang haduol ra usab sa City Hall. We have budget for SB6 no for the CCTV camera that's intended for the areas nga wala mabutangi og CCTV. So mo na ato ang butangan at luyo-luyo na o sa sulod na sa ilang mga opisina. Positibo tang masulbad ni ang mga problema sa pagpanglungkab sa ato ang City Hall. Doon na tayo mga suspitsaw. Uba ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.